na diya sa banda sa Divisoria. Ay, Ilado. Perting Ilado. Ilado. Siya, oo. Masa Ano? na noon gini siya. Para sa ato ang certified gahi kabay. Mga kagahi. May nailakuha na gahi, Bern. Libot Soroy sa Divisoria din sa Candy Oro. Ang street kid nga si John Raymond. Kulbag pa nga. Sa Bisaya pa rin siya, ako ka rin, ano to, Batang Latagaw. Oo, pero mas naila siya nga si Miss Mikay. Mikay. Kapang limos ni siya, apan nagbago yung kinabuhi. Kay gi-invite ni siya nga mutong sa Xavier University Night School Program. Karang pampabi nga eskwela. Yes, giingnan siya ngali. Apil ta, na. So, karon, nitungtong siya karon sa senior high school ug usa na sab siya karon ka hairdresser. Ato is good ani kung giyon sa niya pagsugod og may galing iwagi sa muundang. Og nano nga na eskwela man kini siya. Nasa makauba nato karon ang kanhi Batang Latagaw constricted ug kanhi Makilimos. Nakaroon nakahuman sa Xavier University Night School Program na si Mikay. Good morning kanimo, Mikay. Good morning, Sir Art and Sir Bernie and sa panang-tanang gapamino sa gahi ni Bay. Hello! Mikay, kanila. Pinahanglan ka na mo nga i-congratulate! Congratulations! Thank you! Mikay, ikaw na ilak pinadto nga Galatagaw na diha. Wala eleksyon ang kinabuhi. Unya karon, nakahuman na ka sa imong junior high. Unsa bay nagtukmod nimo nga mag-eskwela ka, Mikay, nga nakahuman na ka sa imong junior high. Unya mag-senior high ka na. Unsa may nagtulak nimo? Unsa may mo nakaon bata ka? Nakakaon ko di mao siya. One sir kanang wala amo lang good cakes, di ba kanang street kids ba ami sir dapat maningkamot gid mi sa muwa kay wala ba mi kanang pamilya sa dalan kami lang ba ya. So kailangan ginang maningkamot, kailangan ginang force among kaugalingon nga maka-eskwela gid mi. Usay primero nimong reaksyon atong giimbitar ka nga oy. Eskwela ka, apil ka ani. Nisugot ba ka diretso niyon ka nga ayso samok-samok na mas may nang dirira ko sa Divisoria. Well, sir, parang excited kami ato katang gi-invite mi kay sa una mang gyud kay dili pa na siya Xavier, kwan pa siya tutorial pa na siya sa kalsada, dili pa na siya ingon sa Xavier, kwan pa tutor pa mi pero si Sir Jet gyapon nang gakwan nato. Kinsa nag-imbita nimo, Mikay? Kinsa nag-imbita nimo? Mga kanang mga students sa Xavier kay sila may ang mga volunteer teacher ato. Ana. Mikay, naidaghan gi-imbita, pero pipila lang, gamay ra kaayo ang ni eskwela diya sa Xavier. Xavier diya na ba na? Correct. Yeah, Magani ko sa mangani nga Magallanes Elementary School. Public school. Tala, Xavier University. Sa high school program na night school. galing sa Ateneo, di ba? Ateneo yun. Yung anak. So, karon Mikay, kung sino ka ba sa imong kinabuhi sa diyang ikaw nagsugod ng eskwela? Kwan, sir, dagan ko natulan, then pagka-eskwela na kuna na din ko nag-standby sa kalsada, then yung dangan na nakutanan. Ay, muna na akong gustong balikan ditoon. Ano man toon? Unsa may history nimo? Anong toon nga napadulong man ka diya sa kadalanan? Ano ba nagpangga ni Mikay ni Adong Tumura? Wala lang, sir, kwan lang ko na kanang itong murag lang sila siya tawagan ko na kwan dito ko sa barkada. Tungod po sa kawan-on ni Mikay, tungod sa kalisod. Ay, nga, isa po na siya, sir, sa kwan, busa mong good nakakuan ko nakatambay ko sa kalsada kay damo gid classmate sa grade 2 kaya kanang tong nag-last test pud siya namutod to nag-join pud ko siya kanang nag-last test pero ang una namong standby na kay dili pa man dira sa Divisoria kanang wala pa nila kay dira kay Sir Jet kay sa tanan-tanan diya pa man ni sa KSY pa man ni sa una then pagkamot kilag nato rin sa Gaston Park sa din sa Divisoria na then pagkadugay-dugay nato naman din namay nag-tutor sa Divisoria katong under ni Sir Jet
Labi tagi, nag-invite sila sa mga tapos nisugot na po din para na po may matunan. Ang kuha to every Wednesday o Friday, mag-tutor me. So, ang kinabuhi niyo po sa Divisoria, mag-agan lang yun, ana, limos, tapos pagkaon, ana lang yun, matulog, di ana po, somewhere, ana lang yun ang kinabuhi. Yes, Sir Bern. Char! Asa man mo pangatog anak kung labi na ko mag-ulan di. Oo. Namos kadalanan. Sa kuhan, Sir Art, sa kanang sa kapon ka ng dira sa McDonald's, usay po dira sa kanang night. John, Pinakakatuig ato, Mikay. Pinakakatuig ato nga nag-sugod na nagpuyo diya sa kalsada. One, Sir, 13 years old ko ato. Nanya kami kay 23 na ba po daw. Yan, no? At nagkakad ka? Grabe mo to si Bernie. Na 23 na ka. Mura lang kag 22. 52 po siya. Mikay, karon nga nakahuman na kag high school, imo bang ipadayon ang imong senior high? Yes, sir. Ako siya ipadayon kay para mulambo ko kanang gusto gid ako nga may mong maestra. Mo de, Kung sa may... unsa li pangandoy ni mo day mi kay gyud kung boto na naon, magmaestra ka. Sir? Mo gini mong gusto nga pangandoy, gusto gyud ka nga magmaestra. Anong magmaestra man? Kuan, sir, gusto mo na ko nga kuan kanang ma-experience ko na ko kung unsa kung matabang good ka, matabang sa mga wala pa nakabalog basa, makabalog sulat. Para sa good sa akong kagi nga gitabangan ko sa akong paginala ko. Gusto ko kumatabang sa mga street children. Ay galing mi kay wag gyud ka ni surrender, wag gyud nabot sa mong nabay mga punto nga ni pauman skill ay kapoy lang balik na lang gyapon ko sa division. Laay man, laay. Oh, laay man ana. Bagid, sir. Kasi una mang gyud kan. Ako may ang first batch dira sa Xavier pero bagsak ko sa wala mang gyud sa kasamang par, wala ko nakapasay sa first batch. Nya pagka batch 2 wala na ako nagdayon niya. Pagka batch 3, sir, kay eskwela ko pero kadjot lang kay ito. Gusto mo gid ako magkuan kanang lagunaw na din ko ata nga gusto gid ako mag-teacher di eskwela lang ko sa kuan sa batch 4 para makapasar pud ko. So ibali nag batch 1 hantod pagi sa batch 4 pagyug ka. Yes, sir. Ang Grabe. imong parents, Mikay, napaangin mo ang mga ginikanan. Napa, sir. Kanya, unsa man po na hilang gibati. Nga sabiang ni eskwela ka o niya nakahuman kag high school ron. Unya nagtiwas pa ka sa mong senior high. Wala man sila nakabalo, sir. Wa sila kabalo? Wali mo giignan? Wala kayo naglayas, bara. Kung wala, di ako sa balay ng puyo. Until now, pagyapon sila kabalo. O ba? If you don't mind, kaya nga ano man to nga naglayas ka, ano man ka, nagmahay-mahay ba ka? O ba sige pabulag ni siya siyang love life? Baray samahan. Masa may rason ni Wala siya, kanang kuhan lang po. Kagustuhan lang po na ako ito nga. Kanang mula lang sa ko nga, mulayas ko. Kaya gusto na ako matry ka ng mga kagi sa kalsada. Kaya ako mga magulang, mangod akong mangod, sir. Kaya nga nagyapon, taklan din sila. Ay, naanak yapo yung mga... Pila ba ka magsuon mo, Mikay? 7. Ito, unsa trabaho sa imong papa o mama? Ay, akong mama kay Kwan lang. Ay, kanang akong mama kay Kwan ang katabang. Kanang yaya, di pa siya. Oh, ang imong papa, Din akong papa kay Kwan, driver secret, manata lang to. Pero wala naman ko Driver. nakita sa akong papa. wala na white lang ang trabaho imong papa. So, Wala na ko na siya nakita. so dugay na sad ka nga wala na makauli gid sa inyo ha until now. Gusto na na ako, sir, pero magnok. Pang maalaala mo kaya din siya kagahian. So, Ikaw ba, Pasin po sir mo ay sir Bernard, sir, at pasin po mo ulit ko. Ako sila ignan. Pag makasinyo makagraduate na ako. kabalo kami kay, I'm sure, sus, mahappy gina sila sa imong gibuhat. Kaya di ba, despite sa kalisod o ba, ikaw karon tanawa o, tapos mag-senior high ka na. Kani ba karon unsa may imong struggle karon eh syempre karon hairdresser na pud siya karon kagahi art. asa man ka nga parlo karon langga? Oh. Juan, sa Leo Rebecca Salon Patag Branch, shout out di ko. Asa di adapit langga asa? Sa Patag. Patag sir, sa Crossing Campo. Ang singalan? Leo Rebecca Salon. Di ada pita. Leo Rebecca. Leo Rebecca. Rebecca. Ribet. Leo Rebecca. Oo. Tama. Ana.
Dagan na nag-crush diri, sir. Sir Art, sa Kwan, Patag, Carmen, Puerto, Iligan, Caballo. Oy, kumusta ko kang Leo? Kumusta ko kang Leo? Kapag-upit pa mga mangko diya kanyan. Tupod? Kasi sa pit, Sir Art. Diya sa may patag. Ah, gyapon. Oh, dugay na to langga. Murag pang di anak ato. Otso sa magyo sa tuloy mo pagsulat. Bata pa si Leo ato. Yun sa mo pagsulat ni as hairdresser na nun. Hairdresser ani. Kwan, Sir Ber, kanang sa una, dili pa ko hairdresser, but assistant pa man ko sa una. Oh. Kanang tikwas siya buhok, tigtusog nga tig-blower mo, pa na akong trabaho sa una. Hanggang sa nakabalon ako griban, ko rin to hairdresser, nilay ko. So muna po din nagtabang-tabang na po din sa imo ha. Kamulo ka og eskwela. Ana ba na siya? Yes, sir. Sa una ka to nag-eskwela mo kag high school, kay sa kalendaryo, maman ko ato nagtrabaho. Yan, pagka gabi na beta mo klase mo. So wala na yun ka sa kadalangan karon ni Kay. Wala ka diya sa kadalangan, wala ka ng limos. Wala na, sir. Murag di na po bagay sa imong face karon day. Oh, okay. Magandang dilag. Magandang dilag! Kanang ni Kay, apay mga street kids na apo diya mga batang galapagaw sa kadalangan. Kung saan mo ang matambag kanila, aron di na sila maayong kaugmaon. Kuan, sir, ang ako lang matambag sa ila kay Kuan, kanang bitong dili nila ipalabi lang kinabuhi nga dila na permi sa Kuan kalsada, dapat pag magkuli ay pag sila din mag-eskwela pag sila kay ang uban no good sir, pero ay dili mo pwede mo man nato ma-blame ang uban sir nga gusto gid sila dira sa kalsada kay kanang gusto po sila nga kay naglayas sila kay tungod sila wala sila freedom sa ilaha kanang dili sila kalaag di man pud nato sila kuan na masala nila kay nagpuyo sila sa kalsada. So, nilayas si Mikay kadtong mga more than 10 years ago sa ilang panimalay tungod kay imong nabati ito nga murag wa man ikapadulungan ni kinabuhian, wa man tagagawasan diri, murag nangyawat ka atong panahon ni Mikay. Wala sa nilayas ko ay kuan tungod sa akong barkada. Damay siya na da. Barkanista ni. Oo, damay ko sa iyo. So unsay mo matambag sa mga batan-on nga naa diha karon ka paminaw nako nga na-influensyahan sa barkada nga di maghatag kang nagmaayong kaugmaon. Ang akong masulti lang sir kay Kuan, naram na paminti ang barkada, like sa Kuan, dagan ka barkada sir, pero sa isa na ko ka barkada kay sir, dito ni Uban ka ng Uban, dito ko sa nga, uban-uban bisag asa, maglaglaag, matulog bisag asa, mangayo, manglimos, magragbi, dito ko na konseyahan. So the drugs gid mo lang ga kaniadto. Rugby na sir, dili drugs. Rugby. Naapagyoy paglaom ang kanama ginatawag diya sa kadalangan ng mga rugby boys na pwede pa yun mausab ang ilang kinabuhi. Unsay matabang ni Mikay ani aron maluwas kini mga bata diya sa kadalanan. Kung matabang lang sir kay Kuan, istoryahan sila nga, dili na, undangan na nila na, tapos mag-uli na sila. Pwede naman sila makalag dito, pero dapat mag-uli sila. Maglag lang sila, mulag sila dito, das muli lang dayon, ano. Nga, mga eskwela gyud lang ga, mga eskwela Yes gyud. sir, yes sir, priority ginang eskwela kay para na ko'y magkatuon pagkadagpo. So, unsay mo, uy, asa naman tutoy mong barkada nga nandamay ni mo ron? Wala ko siya sa Kuan sir sa salon, na siya sa Iligan last time. So, Mama ko kay Dodong. uy, imo mensahe para kay Sir Jet. Basta mga dudong, dahil gyapon na. Oh, imo mensahe para kay Sir Jet nga mo ikaw may naging courage nimo nga mo eskwela ka. Kuan, kanang nagpasalamat kayo ko kay Sir Jet kay tungod tungod sa iya dili ko makahuman sa night school program ug sa ALS kay siya may ginagkuan sa mga magtarong gid ni mag-eskwela gid ni kay para napud ni mga tol nagpasalamat ko sa iya sa tanan-tanan niya nga natabang sa mukha sa tanan-tanan sa mga maestro na sa Xavier sa mga volunteer teacher ilang Sir Carl, Ma'am Nat, Ma'am D, Ma'am Edshot tanan-tanan salamat kayo po. Oh, Mikay, 23 years old na kakaroon. So, another 2 years, mahuman mo ang senior high. Unya, 4 years, no, mahuman mo ang imuhang Bachelor of Science in, unsa man imong gusto? Secondary or elementary education?
kung asa ko mabutang sir, o dito lang po ko. Pwede elementary, pwede po. Bali unom tanan. Onom, oh. Plus sa kaning review and board exam 7. Kinahanglan nga sa pag-edad nimo una ka mag-edad og 30. Mahuman na nimo ang imong kurso ug makasugod na ka isip usa ka maestra. Diba? Tama. Yay! Oh, Mikay, Ana. para mapadayon nimo na imong pag-eskwela, ayaw gyud paboros, ha? Basig Awan ko sir, Bernie, gibugo ko! Kata Mikay, unsay kinahanglan nimo nga suporta aron nga mahuman gyud ka. Basta Ano? na nato diha. Kuha lang sir, karang kuhaan, scholarship, then, wala siya ka na lang, matabangan lang kung mag-eskwela. Oo. Tama. Noon, ang kaning senior high, libre pa man ka na siya langga. No? Libre pa man Yes na. sir. Pag humani mo og senior high, baliki ang gahi ni Bay aron mamahimo kang iskalar sa imuhang kolehiyo. No. Okay? Pwede man sa... Yes sir, Art. Sige lang, kay na naman kay number niya kagahi art. Malay mo sa mga ginagmay nga mga allowance, mga gamit sa pag-eskwela, pwede ta makatabang kang kuan, kang Mikay. Oo. Ano sa bang sugod sa Ano? klase, Mikay? Or ang pagpagupit, ug ang pagpagupit niya sa ilani Oo. Leon Rivita, no? Ano sa magsugod? Gusto Ah. na magsugod ang klase sa senior high? Ano sa magsugod ang inyong klase sa senior high? Sa August pa sir. Ayo, August. sige. Alright. No? Sige, larga. Humanagin na siya Mikay, ha? Oo, ha? Kung sa mga mensahe mo sa imong amo nga si Leo. Kuhaan, dako kay kog natanong kay Madam Leo, especially sa mong manager, kay siya ginang nagkuhan sa mo agi, kanang gitarong gid mi niya diri. Kay manager labin niya dira sa Leo Rebecca sa Patag branch. Salamat. Okay. Kanang Mikay, basta ang among tambag ni mo diha, nalipay min, mo nag-iimbita ka na mo diri sa gahi ni Bay, kay usa ka kagahi, certified gahi, kabaygog ka, iwasa yun dahil yung eskwela lang ka kayo maganuman. Inunta ka ha, manghimo ka ng inspirasyon ngadto sa mga anaa sa kalisdanan, anaa sa mga puno sa mahagiton na kinabuhi, challenging na situation, na ang inyong sitwasyon karon dili kana mao ang inyong destinasyon. Ha? Salamat So, sir. Mikay, daghang kayong salamat sa imong oras. Mensahe ngadto sa katong mga kauban nimo nga kana nga naa pa rin pagdaon di. Istoryasa sila nga pwede pa gyud ay masugdan og ang kabag-uhan magsugod sa imong kaugalingon. Aber? Sa atong mga kauban ako dira sa Divisoria kuan kanang ayaw mo undang og kuan kanang pangandoy. Kung unsa yung pangandoy buhatan ninyo, then is og magbago na pud ta kay para pud sa atong mga pangandoy sa tanan-tanan. Yan. Kahilakon lagi kami kay. Ngano man, ngano na himo maka-emosyonan. Wala lang sa pinang kay ko karon. Where is the best of joy? Char! Bawo ka talang Mikay, ayaw kabuang anang mga laki. Ayaw kabuang. Kaya ka na mga laki, Hello, Gabi! Char! Basta kay, at least nalag ni Mikay. Ugos ang balik sa klase, no? Ugos? sige. So, Dan Raymark Serafin alias Mikay, certified gahi ka ba? Bye! Thank you very much, Mikay. Thank you, Sir Bern! Thank you, Sir Art! Amping. Oras na to, alas 7:48, mamugasa mi. Kadyot lang kayo.